Good morning, ma'am. Good morning, sir. Kumanon ka, sir, ah. Ay, manong. Ay, tuwin ma'am natanda ko kami. Damagi lang kumano ko ila. Dati nawat yung driver rin daw na kayo. Wanted driver Ay, kami awan da. pa. Awan pa, tinasapulan mi nga, driver. Agsapsapol kami nga, rod. Ta kailangan mi. So, apply ko ma'am no. Dati gasgasat na. Kanya nga, iti, nagan mo, manong. Ay, siyak ni ko ma'am. Rodelio. Ganyan, Ay, Nga, mano tawin mo. kuwan ma'am. Mag-38 na ko na ma'am. Kit, taganti ka. Dati, kuwan, bangir nga, kuwan, nga barangay. Kit, nabayag kami ngagmanmanehon. Ay, Ano nabayagin. na tawin nga, eh. Nabayagi na ma'am. Mga kuwan ma'am. 20 years ko nga nga kuwan. Pagmanmanehon. Garon. Nakalpas kami. Ay, aming kami naglalastong ma'am. Pero nakalpasan miti ko grade 1. Ngayon, One. nalpas ko miti yan. Kasano ka gagawin? Naging driver nga, ino, kwa? Yung umbit nila nga ni driver. Ay, experience lang. Sige. Surwim lang aja ka momo. May atlat tagarod. Basta mom di kamyo momo. Kit, Kailangan mi ulit trabaho ma'am sa mga pangasiyo. yun nga iti, drive ang anya iti, kaya nga i-drive nga, ingarod. Tata. Ay ka di sinublat na mi ma'am manayo kay maminsan karison. Di maminsan pasagad kasi ma'am. Yan maneho ko. Ay, manong mit. Ang driver ti karison kin pasagad ti sapsapulin mi. Driver iti four wheels. Ibagayo amana namas jay. Sabi niya nakabilta basta driver ko na namin. Kiti sugar ti sapulin na, driver nga rod. Amo nga urtata. Nyamit yung gusto nga pag-applyan eh. Bagamit ano, ililiwanag yung amit ha. Wanted driver kung lalata may hindi may baganulugan, may noon niya. Naata si kami pa talaga ti kwa eh. Kulaklaki din no, Juan. Conforme driver rin. Driver manong. Ano nga, driver ti karison kin pasagad. Si bagayo kumanta, isurat yung kumanta nga, kwa. Ta amang rason ka pa manong. Sige dahil, nag-apply no, kwa. Tak na pwede nga, kwa. Sayang 2 oras ko tingnan na pa, nag-apply.